Yo, what's up mga kapobre? Mayong buntag ninyong tanan. Adto sa kus trabaho mga kapobre. Medyo naudtuhan kong mataron de. Sayo kong mata ganiha niya nagluto ko. Kabalik no katog no sa kabuanga. Ya, anton tayo nahinay ta kay alas 7:30 na. A few moments later. Okay mga kapobre, naabot na ta mga kapobre. Insa ta mi. Okay. A few moments later. Mga to na may lapo niya hapit sa midiri sa Shell kay patubel mi. Ay wala soda mong service. Wala pang pamboy aw. At ta. Murag siguro kay na nambong ro pamboy Lunes. Tingapsin. Paragon. Bagana no mga heavy equipment. Counterweight man din ang lifting oh. Sugila na ang atong motor. Nakita ta sa mga kapobre. A few moments later. Okay, mga kapobre, naabot namin rin sa muang trabahoan sa Lapu-Lapu branch. A few moments later. Okay, maniyod to. Sir, neto sir. Maniyod to sa aming mga kapobre. Kauban no. Suwa siya baboy nga sinus plastic. Syria. Sitsaron.
tubig. Okay mga kapobre, tog sa amin mga kapobre. Kita may pwesto rito. Uy, namay ka bang? A few moments later. Mga kapobre, humana tayo matulog mga kapobre. Balik is nagtrabaho. Putaw ta og lugaw. Sa mga kapobre, bawas ako kay luya. Luya niya. Kauban na ako may puli dito kuan. Nusnos. Si Jim Spider kaka. Gamay na lang oh. Mahuman ni rong adlaw ning sulod. Sulod daw gawas na pod. Among kuan, silbi wa suportahan na rin. Mga padong. Online ko lang sa gawas. Kumana ni? Kapoy, tabawa sige balik-balik dire. Kapoy. Ako nang dapita. Awa ko gilain ni dapita, gilain ako ning trabaho ah. Gumanan ba? Ay gini humnon. Ya. Dala sa mo kay kita-kita tagbalik ko niya. Yo, sa mga kapobre, maayong hapon ninyong tanan diha. Uli na mga kapobre, hipos mi sa mga putang. Kay alas 4:30 na mga kapobre. Yo, at sa mga kapobre, manguli na mga kapobre, sa mga bago pa diha, palihog ko diha og subscribe. Yung mga to nami, kitaas na kayo kong vlog diha. Sa mga bago pa diha sa akong channel, palihog og subscribe. Bye-bye ninyong tanan, amping, God bless. We'll be right back.